Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Bino ginaingon, ang swerte sa tao dili matagan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Kamurang duha ni Bino sa bahay ha, Tinoy. Asa man di ay ka? Manimpad ko sa Mindanao. Ha? Manghimad ka? Manimpad? Himad? Hay, karaan, bungol. Manghimad gani. Manghimalad. Ngitag makwartahan sa laing dapit. Panit? Uy, Ginoo ko. Mindanao giday, bida sa nimo eh. Ay, tuwa man ditong akong makaliwat. Daghan sila og mga yuta dito. Mga yutaan sila. Daghag tanom. Basin pag masurtihan ko dito. Adto na ta mamuyo sa Mindanao. Ikay mo hatod kuha ni Bino kung mo eskwela. Ha? Buturila? Nala. Oo. Maoma ka. Pasok na ka na kahapit na ba-plug? Una lang, day. Nahon ko nimo nga ako na di eskwela. Pabida sa dim. Dali man ka. Sos, dagang sulti, dagang sayop na wabida, pabida. Naglinya ni mo mga classmate, linya na sa diya. Mga unggoy. Uy. Hey, unggoy. Hey, unggoy. Kamu duha, unggoy. Nya ikaw. Ikaw sa mong nanig. Kinsan na. Nanik na ba? Agaw, Pedro. Sulti tinuod mga bata na. Unggoy ko na. Ay, sulti na eh. Hoy, unggoy. Hakot ikog tubig, pe. Hoy, aga sa amo. Bino, ma'am. Ako nga, dili unggoy. Ay, sus. Pabino-bino ka pa. Unggoy naman ang imo nga ning atong dapit, goy. Mga pila man kabaldi man akong sagubon.
Asa na eh. Punay pa ng 5 ka balde, unggoy. Papamapuno ang baril, oh. Sige na, goy. Pila ka balde. Pila ka balde? 5? 5 gani. Sige. Bungol. Ayaw kag unggoy si Bino ati uy. Ngano ka da, Christy? Namay nga ang tawgod. Ganong tawgod man imong unggoy. Ganahan mo kumusangpit niyang unggoy. Kay, mama si dagway niya. Bino, sakto na imong gihakot ha. 50 lang, Christy. 100 oh. Kalayo sa puso nga imong gisag-uban, ana. Salamat. Salamat sa Bino. Ito ko. Salamat. Sige. Ikaw ba? Ganahan po kas unggoy sa? Ti, alagig palabi-lagi. Tao si Bino, dili unggoy. Nayabag na ka, Christy? Pasig ikay nayabag ati. Unsa? Bino, ato sa amo ikasabado ha. Huwag gihapoy aga sa inyo, Christy. Agas naman. Oh, ngano ba doon ang kunin mo? Akong birthday. Adto ha. Ha? Giimbitar ka, Christy? Ugod. Ay, Bino, ang diha bagoy. Sa ba haron? Oo. Aw, karong gabi adto ko sa inyo kay giimbitar man. Happy birthday to you. Happy birthday. Salamat! Sige na, pangaon na mo. Kauta. Tatalayaw. Nianas Bino ay, Ben, dali na. Nangaon na sila. Happy birthday, Christy. Wa ko'y regalo na. Sus, way uso ang regalo, uy. Dali na kaon na diri. Ay, kadyot lang. Uy lang ng unggoy. Ayot isagol sa mga tao. Ate, Uy. ano man ka, uy? Ako sa bisita. Ako'y nag-birthday ug dili ikaw. Sorry ha, Bino. Huwag ko makauyo ni ate kay sige lang panginsulto ni mo. Nag-aaway na hinuon mo. Angay lang nga badlungon ako siya kay bati ng manaway sa hitsura sa tao. Ay, ikaw unsa man, nabusog ka? Ay, nabusog kay Christy eh. Salamat ha. O isa pa yan. Ay, kadiyot sa di ay ha. Padalaan ti kag pagkaon para sa imong tatay. Day! Hay! Ito ano? Day pagkaon para nimo. Kita gang Christy. Unsay atay? Tay? Unsay atay? Unsay pagtuon mo na kaongo? Ha? Tay, Atay? ano man ka tay? Hilak man ka. Nanay ni mo. Kitag lain. Unsa? Uy, ngano god? Hangol itong bayhan na yun. Sa idara na kita pa maghigayi. Nangawag yung Exxon. Kabebaw nga. Huwag sila magkauyon sa gibuhat si Exxon. Madali ko na kayo. Muli din sa kay magitipon sa iyang laki. Mauli ni uli din dyan na profita. Matiya. Tay. Atay na sad. Ano nagpalabig hilak tayo eh? Salig siya kay Ano ba? tuko naman lang ako. Kita sa gahi. Ano nagpalabig hilak lagi? Gando man. Musamot ka gusbot imong naong. Basta sa di ay. Bida ka una sa ka. Ano kaon ba? Gotom kay ko. Ano ni? Oy. Mga tiil mo lang gini sa manok ni nanik. Kaon ko eh. Lamina. Ay, ka na ito, tay! Dali na ba kamubon? Hoy!
Di ay na, Christy. May reaction ha? Wala lagi ka kuyawi. Kuyawan di ko nga. Gwapang may nagpakurat. Kau gyud. Nga di ka oy, sad lagi ka. Malipay og masad. Maora maning naw nga. Nga bitaw ka? Ay, loy kong tatay eh. Dili na siya balik kong nanay kay doon na nilang laki nga gikatipon dito sa Mindanao. Ala, kaluoy ko di ay. Nga naman mo mga babae, no? Bubiya man sa laki. Ilabi nagbatig naong sama ni namo ni tatay. Ambot lang. Basta ako dili ko ingon anak. Naluoy man gani ko sa imong tatay. Og naluoy sa kunimo, Bino. Alsa! Krabihag mga reactions. Wagas man. Oh! Magpakasal mi ni Christy. Sure? Sure na sure, mga silingan. Sinugayan. Huwag langay. Nauna. Diretso mag-dive. Uma naman ang kasal. Jer na dis. Bino. Uy. Guwapas kong asawa. Talagsaon. Malukoy. Basta na ba? Christy. Oh, Bino. Ay, Bino ang maning pa. Morning. Gilikiti pasas. Kini. Sasad na, uy. Sana ba? Rotsad di motor. Ben. Agilong ka na, Isa ng bata nga nagila? Anak ni Christy. Osa? Minyo na si Christy? Menyo na taga-lasang. Tagalog yung nabana? Taga-lasang ra. Meaning, nakabana siyang unggoy. Onsa? No! Yes! Larga-larga bitaw kaslaing nasod, Pilo. Nalupik nun kang Bino. Ha? Si Bino ang nabana ni Christy? O, di ba? Nakurat ka. Kitang tanan yun, nakurat nga si Bino ang nabana ni Christy. Batig nang versus kwapa. Wa gabae. Nakurat ang tanan nga nakigninyo na ko si Christy. Ngano di ay? Dili mahimo?
Sama-sama ang kaagin ni Bino. Dinhining tulumanon. What's the style? Patig naong versus guwapa style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Production Center.